Kay sakit, kay hapdi, nang biglang nasabi mo. Ako si Junice. Ginaingon, mahal ko kaayo ang akong bana, apan nadalang gid ko stentasyon, buta nga gimahayan ko gid pag-ayo. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Paano kung malaman mo naging kahapon ko? Mahalin mo pa kaya ako? Mabuhay bang Salamat! Salamat! Inyong tanan! Dagay salamat kaninyong tanan! Daghang salamat! kayo! Namigay ka mo nagtilap, Pepe. Akong sabi. Tapos kinaling Ang kini. Ayaw, di ba? Janice. Janice. Kumusta ang kinabuhing minyo, nak, ha? Ninduta di ay sa kinabuhi nga naiba naman no, labi na kon hagka ng ubos ma, lamia lagi ma. Ay, mulang, nak. Lami, nga kanang hagkan ug maayo ang atong ubos. Ganahan kay Kuana. Kuan di ay, mo adto ko sa atong probinsya sunod adlaw, ha? Fiesta man sa ilang tiyo nimo. Muduaw ko dito. Mauban ko pi, laay kay sabay nga ako rang usa pirmi uy, trabaho ba Stephen baya, magabiin na mauli. Uy, unya. Usa ka semana pa ba akong muuli din sa syudad? Ay, na si Stephen kung musugot ba siya nga mukuyog ka nako. Okay raman yun ko. Ang ako manggutong basi di ka ganahan ba? Apan mapugos lang ka kay mo may gusto na ako. Dahil Junice, di laing tao ang imong kuyugan. Imo raman sa nang inahan. Kung barkada pa lang ng kuyugan mo, di ko masugot. Kita pa lang yung kagwapo dito sa inyong lakaw. Pero kay imo mang ginikanan, mama ni mo, okay ko. Dung Tifen, mahal ta ka, banat na ka, busa isaan ako, dili na kumulingi og laing lalaki. Dili na gyud Dung Tifen. Pa, Mauna. Bago pagani mong nakasal, gibiyaan ka na niya? di mang guna biya pa, good. Duaw raman ang iya sa probinsya. Unya, ira man siyang inahan kuyugan. Bida. Kinira bang bag-utang ninyo, no? Lami ara ba magsigig dugkal-dugkal? Mawagin ang taba, pero kami gisig migdugkal. Gabi ilang, asus, dugkalay noon. Tuklaw pa eh. Kanus aman siya muadtos probinsya. Ugma pa man. Ato na mo, Dejunis, Maprida. Ay, ato na mi dong. May nang sayo may mugikan si mama para makasakay dayon mig bus. Ay, unsa man dong, Tefen. Okay ra ba nimo nga mabuwag og usa ka semana ni Mus Junis, ha? Okay ra gid kayo, ma. Okay ra gid kayo. Ikaw may kuyugan. Kung barkada pa na, ay di ko masugot, oy. Maog yun. Unya unsa man, adto na mi, ha? Adto na mi dong, Tefen. Mao ka na, Junis. Bisag mihatag og pagtugot si Tefen nga muuban ka nako. Pero nabasa ko sa iyang mga mata og mga linihukan nga supak sa iyang galamhan ang imong pagkuyog nako. Basin og magsige na lang unya tong kaguol og masakit pa to. Ma Frida. Nilunok kong lahat at hindi nagtira. Bitaw ma, sayod bitaw ko nga supak sa iyang galamhan ang paghatag og pagtugot nga mubiya ko niya og pila ka adlaw. Di mo sigud mahimo nga dadon ako siya kay trabaho baya siya. Nahala sige. Sa sunod ayaw na pagbuwag sa imong bana, uy. Ayaw na kidnak. Tuan na sila?
Uy, nakabiya na di ay? Opa, ganyan buntag. Bida. Off duty ra ba unta ni Muron? Kalami unta nga magsige mog jerjer. Pero, wa siya. Gibirahan naman to na ko siya ba? Uy, Gabi advance di ay. Oo, kaduha. Pero karon, ay, lami yung nga i-jer-jer ko sab, kay, ako rin ako sa disbay, mingaw kayo. Pero, man siya. Mao na diha. Bogo kang dako. Wa kay buot. Oh, pa! Dako naman na yung bahay nila ni Tia, uy. Ug doon na pa kay Therese. Manambo ko na ko sa ubos, Pin. Oh, wow, kapugnaw sa hangin. Ngami sa pigat sa akong naong. Ninduta din ni, uy. Hala ka, lalaki nangihi. Nakatubang na ba din ako? Hala, kadako sa iya. Katuskig. Layo oras kang Tiffen, uy. Hala, nihangad. Hala, nagkasugat ang among tinanawan. Gidalit niyag tago ang iya, ha. Dakuas iya, ha, uy. Kadtong lalaki nga miduol mo ganiha? Ay ulit tao to, uy. Buotan baya kuno ng tawhanan, nak. Matod pa ni tiya nimo. Rudy iyang pangan. Nidoon siya nako ganina, ma. Og nangutana kung daga pabaknyo ko. Onya, Akong giingnan nga wa ko'y bana. Daga ko. onsa? Ay kaamaw baya nimo, oy Janice. Ayaw pag hinanggaw, ha? Ay, ako rago to siya gikumidyahan, good. Pero, inoon, gwapo sad siya, ma. Taas niya dako. Onsa? Onsay taas og dako ba, ha? Nawa, ma, uy. Kalimti to akong gisulti. Kalimti to, ma. Unsa nak? Naibo ka ng ginganlag Janice nga Junice nga anak ni Rosa? Oo, ma. Wapa sa dyan mo eh. Nya? O, siya nang nigawa silang bahay, tiya mo? Nya? Tiyan ako ba? Siya Anya? nang nani mo, ma. Panguyaban ako mo ba? Sama? Hoy, Sige ka? ahanggaw nimo. Ayaw panguyabi, oy. Panguyaban man na noon dan. Pamisitahig tarong, Rode. Sige na, lakaw na. Mulakaw ka man ka. Oh, yes, ma. Kamaaya ganing anak ka. O magkauyab silang duha, ay malipay kay ko, oy. Nga makaumagad kong taga-syudad. Salamat, Aya. Isugot ko ni mo. Ambot. Wasa ko makasabot ka nga nung nabuhat ko ni. Nga sugtun ta ka. Kana tungod kay nakagusto sa ganak ko. O ikaw niya ako pang saon, Junice. Ha? Kung makasano niya ta, maghimatagdag ang anak ha. Kanang may undangay ba o kikana. Og maning kamot ko, Junice. Nga mabuhi ko ka mga akong pamilya. Rudy. Rudy, nga nung imo ko gidati niya aning gamay nga payag. Ibabaw sa bukid. Manood ta diya day. Sawa na to atong duha ka gugma. Ah, Okay na ka? Rudy. Rudy, kagilo ka ng imong dila. Ano tangan ako balibot mo no? Modi, ay. Nagulot-gulot pa yung makahika pa ng imo. Naku, ani, may taas pa kita ayo. Di ka magsupsup, uy. Sup-sup na kong imo. Ako na yung magsupsup? Sabi, ana, ay, kaning imo supsupo na din. Oh, di ba? Ayaw ko nila na sup-sup. Ayaw, di ba? Kanang hintong ka ng imo. Sundog. Mukha na hangin. Rudy, kalaki, ana, Rudy. Dahil labi na kayo, inaulang ka na eh. Ikuwatan siya mo ha? Sige. Wow. Ako rin nagidat, naging mo. Sa klaro ni mo.
Ah. Kinili. Sige na, Rudy. Pakihatong ka na kayo. Ah. Kayo, ayaw sa ilahos, oy. Ah, di ko mutong, ah. Ah, Rudy, Grabe kasakit ang ako nabatsyagan dihang nahilabtan ko ni Rudy. Og naghilak ko nga namong niya nga may bana nako. Nihilak sad siya. Sa pag-uli na ko sa syudad, igo na lang ko sa pagmahay nga nakasa ko sa buutan akong bana. Naluoy in taon ko sa mahal kong bana. Magutong kasama ang kaagi ni Junis. Dinining tulmanon. What's the style? Naluoy sa mahal nga bana style.